Miduol si Jesus kanila ug miingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa pagdumala sa langit ug sa yuta. Mateo 28:18 a PSD 27. Ang kasulatan nagaingon nga si Kristo gipahari sa Dios sa tanan. Hinuon wala kini magkahulugan nga apil ang Dios nga maoy naghatag og katungod kang Kristo sa paghari sa tanan. 28 kundili kon ang tanan anaa na ilalom sa paggahom ni Kristo, si Kristo nga anak sa Dios magpasakop usab sa Dios nga maoy naghatag kaniyag katungod sa paghari sa tanan aron ang Dios mao na ang mogahom sa tanan. 1 Korinto 15:27 hanggang 28 APSD CEB. Kung ako nga anak sa tawo mo abot na ingon nga hari inubanan sa tanang anghel, mulingkod unya ako sa akong trono nga harianon. Mateo 25:31. Wala gayoy nasayod mahitungod sa adlaw ug oras sa akong pag-abot. Bisan ang mga anghel sa langit o ako nga anak sa Dios gawas lang sa Amahan. Mateo 24:36. Ang pulong sa Dios kay may usa lamang ka Dios ug may usa lang ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tawo. Kini walay lain kundili ang tawo nga si Kristo Jesus. Ariun Timoteo 2:5 APSD dili mo abot kaninyo.